na nato rong buntag si Director Alex Roldan sa Department of Interior and Local Government. Sir Alex, good morning, sir. Sir, June, may yes, sir. may buntag sa tanan. Sige, sir. Sir, maki-update lang ko kay nadalakyatan na mo kaganina ang kanabitang drug test kami ni Sir Bernard. Kumusta sa nga tong kampanya on anti-drugs sa Biday ingatan mo, sir, no? Drogay Ayawan. Unsay update na siya? Natan Drugay Ayawan. Actually, ang kampanya na to doon June nakafocus sa prevention. Kaya arin na ta sa mga kabatanunan to prevent from using the drugs. Moto nga kampanya is buhay ingatan Drugay Ayawan. So moto nga naay mga kampanya karon naay pagahimuon ng mga bida launchings tibuok aron makita sa mga kabataan nga ang pagpahimsog sa lawas mo ay pinakamayong opsyon natong tanan. Ang mga kabataan mulikay na sila sa droga kay kung imong tanahon pag magdroga ka di naman ka healthy looking mo pagkagwapo o na nga nag-focus sa aning launching sa bida. Okay. Region 11, sir, kumusta ang mga drug-cleared barangays? Wala bang musaka ang droga, sir? Dunay namatikdan nga nagakasaka ang droga John. Tunay kalimot. No? I don't know kung kabahin ni siya sa pag-usab sa strategiya. Katong dugay na nga gipangtigom sa miaging panahon nga apit sila nga bankrupt panahong PRRD. Na silang mubawi karong panahona. But we have to yun nga there seems to be a correlation nga pagkakot sa mga cases sa rape o pagsaka sa droga. Okay. So din sa PNP kagahapon ay nanganid rin na bisita kabahin man ni sa ilahang trabaho nga ilan di na sila makatuo nga katubitawng walay bongbong ang balay niya magpuyo ra sa sukat tungod kay nakita nila base sa ilang mga na-interview nga doon na attempt nga o intention sa pagpanglugos di na sa mga parente pati including okay. Bullet. Yes, sir. Sir, do you see the need, sir, nga doon nagyoy drug test, sir? O kung magaha, mandatory drug test. What do you think? I think importante na siya, John, but we have to remember double-edged na siya ang drug test. Kini test magod, mawala mong ganun pag nagagamit ka sa kasimana, di naman ka matikdan. Lang yun, pakusgon na to ang kuhan, labi na sa local government units, pakusgon ang mga pag nagbantay, kinanay mga mayor yun, nga nagpatangtang mga tao, nakita nila. May mga stasyon sulod sa munisipyo, ilang mga empleyado. Kinahanglan bantayan kay drug test na to, dili man lagot ngayon panahon mga empleyo ka, pagkuhag lisensya. Kung siya karong 2 semana di sa kamo gamit. So pag kagihapon. So muratag kanang kagirana yan, ba? Nagtinakpanay o gagliniliay. Pero pinaka-importante ang padayon nga pagpasabot kung unsa mamahim epekto sa droga nga lawas sa katawan. Okay. Sa barangay election, sir, any reminder, sir? Any announcement? Yeah, sa pagkakaroon, wala pa man ang election period. Ang mga barangay, kung doon na may mga trabaho, mga LGU, na naamoy mga implement ng mga proyekto, paspasin na ninyo, ayaw pa ang election period, kaya di na ninyo ma-implement. Yes, sir. Papasasan ng ilang mga proyekto. Ikaduha, atong mga managanay, they're only good for yes, sir. Kay Korte Suprema, constitutional katong pag election sa Miagi. So 2 years lang ang ilahang mamahimong termino karong tuiga. Ikatulo ako mga katawan balik-balikong ko ninyo, bahalag mo na kog sirag plaka sa mga katawan nga mga mamili. Sige, sir. Mamuto. Kinsa tong mga
opisyal nga managang opisyal sa barangay nga Ah. nakita ninyo nga dunay barkada, Okay. kailaw, Mm. tiyok nga mga Mhm. ilado nga mga drug personalities palihog ayaw na ninyo butuhi bisan pagamigo ninyo. Okay. Okay. On that note, sir, salamat kayo. Hangtod sa sunod, sir. Thank you. Kayo John, salamat sa Harimen. Yes, sir. Salamat po sa panahon. Regional Director Alex Roldan. Mga kasama, like and subscribe sa atong YouTube channel.